Hapon. Kunin ko. Mangugto mga igsuon, diha ni Kristo, maayong Kunin ko. Sa atong mga televiewers karon nga naglantaw sa atong programa ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Niya nanausab kita karon aron sa pag hisgot mahitungod na sad sa atong mga pagtulunan sa atoang simbahan nga Katoliko. No, inaot nga Papa. namo sa Kapiskays Panglawas Ay pa ko gas lagi. aron maayo ang inyong pagpaminaw nining atong programa karon sa atong katiawan sa pagtuong Katoliko. Inyong ubos nga lagad si Brad Carlo Badinas. No, si Carlo Badinas makig-uban usab kaninyo sa pipila ka oras aron magtuki kita, no, magtuki kita mahitungod sa ato ang mga pagtulunan sa ato ang simbahan nga Katoliko na kitay paghisgutan karon kining nindot kayo nga topic mga igsoon, no, mahitungod nining gitawag na to og kalag sa mga santos, kung tinuod ba gyud nga ikamatay sa tao ang kalag sa balaan, kalag sa tao, dili kuno moadto og langit, no, dili kuno moadto og langit kun dili mopilit lang kuno, mopilit sa abog mo na ang ilang gamiton mga igsuon, kana naa sa Salmo 119:25. Mo na ang atong pagkahisgutan karon og pagkatukyon karon mga kalakong, usa ka tinuod nga ang tao hindi kamatay ang iyang kalag mopilit sa abog, no, tuwa dito sa lubnganan ba, mopilit sa abog. Unya dili daw moadto og langit ang kalag sa tao mga igsoon, base sa panudlo sa ato ang simbahan nga kahuman ang tao mamatay, hukman dayon siya, ang iyang kalag moatubang ngadto sa hukmanan sa Ginoo, iyang hukman sumala sa maayo maayo og dautan dinhi sa kalibutan. Okay, niya sa di pa ta magsugod mga higala ato sa ning ablihan ablihan sa hamubo nga pagampo kini nga ato ang programa karon mga igsoon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Unya sa di pa ta magkuan mga igsoon, pasensya kay ha, ato sa niibalhin din mga igsoon kay medyo ang atong lugar medyo traffic traffic jud. Ato lang sa ning kuano diri. Balik na ta ha. Mison. Niya, mubalhin ta diri mga igsoon sa atong lugar nga medyo ngit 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 diri. Nya ato ning kuano mga igsoon ha. Time sa Under na ba na angkol? Ang usog angkol. Under na maraban na. Okay mga igsoon, usbon ko maayong hapon sa ato ang mga suki nga tigpaminaw niining ato ang programa ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Unya nibalhin tag lugar mga igsoon kay gumikan kay doon na pa may nangaon dito sa amo ang kusina mga igsoon. Unya ang ato dining ablihan sa mubo nga pagampo mga higala kining ato ang programa karon mga igsuon, no, kining atong programa karon ato ning ablihan sa mubo nga pagampo aron maga sugo dayon ta nining atong programa nato karon mga igsuon, ano, ato ning ablihan sa mubo nga pagampo. Pasensya kay mga higala kay medyo ato sa ning pamuban. Okay, unya ato sa ning ablihan sa mubo nga pagampo mga higala kining ato ang programa nato karon, no? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuti ni sa yuta maingon sa langit. Ang kalong namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Maingon karong adlaw pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug di mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan ug bulaan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iambo mo kami makasala. Karog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga igsuon, usbon ko maayong hapon, maayong adlaw kanatong tanan mga higala ko diha ni Kristo. Mga kanunay nagsunod ni ining akong tulumanon, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Kining atong programa karon, mga higala, ang tuyo ra gyud nato dinhi, mga igsuon, mao ang pagtuon sa ato ang mga pagtulunan sa atong simbahang Katoliko. Mga ato usab tubagon ang mga atake sa mga laing relihiyon, no, diri batok sa ato ang simbahan nga Katoliko. Ato nang tubagon ang ilang mga atake diri nila kanato, mga igsuon. Kung unsay mga atake sa atong mga higalang Protestante, ato nang tubagon diri sa atong programa, mga higala. Nya kung duna mo'y mga pangutana mahitungod sa pagtuong Katoliko, naman tay comment box diha, ipadangat lang ang inyong mga pangutana, mga higala, no, kay ato nang basahon kutob sa atong mahimo, nya ato nang tubagon, mga higala, base gyud sa balaang kasulatan, no, base gyud sa Biblia og sa panudlo sa atong simbahan nga Katoliko, mga higala. Okay, nya usa sa atong hisgutan karon na una sa tanan, ato sa ning i-greet kining naglantaw sa ato ang programa, mga higala. Kini si Makong Mangyaw, no, taga Cordoba ni siya, ako ning kauban sa pagtuo. Kanhing born again Christian ni siya, mga higala, si Brad Makong Mangyaw. Karon hingpit na gyud nga nasakop na gyud siya sa tinuod nga simbahan nga Katoliko, no. Born again ni siya kanadto, pastor ni siya sa born again, no, mura sa Victory Chapel, no, sa Victory Chapel yung mga higala. Unya na hingpit na gyud siya nahimo na hingpit na gyud siya nga nakatoliko, mga higala. Nagpasakop na siya sa simbahan nga tinukod ni Kristo, mga Katoliko. Kanhing born again siya. Unya nibiya siya sa pag born again, nagpasakop na siya sa tinuod na iglesia. Nagpasakop na siya sa tinuod nga iglesia, mga higala, way lain mao ang Iglesia Katolika Romana. Unya maayong pagtan-aw ni Elias Mahilom. Salamat, Brother Elias Mahilom, sa imong pagtan-aw diri kanato. Feliciano Barcelon, maayong hapon. Ay, maayong udto, brother. Cesar Fernandez Nunez, salamat. Good morning, Brad, from Gingoog City, Cebu. O sige, salamat. Brad Feliciano Barcelon, good morning, bro, from Gingoog City, Cebu. Noel Salazar Dumayak, salamat sa iyong pagtan-aw kanato, Brad. Naot nga mag inyo kong ubanan kanunay nining ako ang programa karon. Kay daghan mong mapupo ang mga pagtulunan labot sa atong pagtuong Katoliko. Maayong adlaw, Brad, matot pa Noel Salazar. Okay, mga igsoon. Ang atong tukion karon, mga higala, mahitungod niining usa sa mga doktrina sa ato ang simbahan nga Katoliko nga inig kamatay sa tao, mga higala, no, sama aning mga santos, inig kamatay sa mga taong santos o balaan, tinuod ba nga ang ilang kalag moadto dayo og langit? Ha, tinuod ba dayo, tinuod ba nga ang mga kalag sa mga santos moadto og langit? Kay sa uban manggod nga mga relihiyon, mga higala, sama sa mga Iglesia ni Kristo, dili sila mutuo, mga igsuon, nga ikahuman og kamatay, ikamatay sa tao nga balaan baron, hindi kamatay sa tao, dili sila mutuo, mga igsuon, nga nga ang kalag sa balaan muadto dayon og langit. Ha? Kay sa ilahang panudlo, mga igsuon, nga hindi kamatay sa tao, ang kalag sa tao mopilit sa abog, magpabilin sa lubnganan, mga igsuon. Ha? Unya magpabilin sa lubnganan ang kalag sa tao, mopilit ang iyang kalag ngadto sa lawas nga mahimong abog, ug samtang ang lawas, mga higala, nagpaabot nga pagabanhawo na sa Ginoo. Mao na ang ilahang panudlo, mga igsuon. Niya ato ning basahon, mga higala, diri oh. Niya man tay pasugo, mga igsuon, no, gikan sa pasugo ni sa Iglesia ni Kristo. Pasugo sa Iglesia ni Kristo, mga higala. Ha? Gula, Abril 2022, sa ilang pasugo, mga higala. Gihisgutan ni diri, mga igsuon, sa ilang pasugo. No, diri sa ilang pasugo sa Iglesia ni Cristo. Matod pa dinhi, nasa langit na nga ba ang mga santo ng Iglesia Katolika? Mao ning pangutana, mga igsuon. Naa na ba sa langit ang mga santos sa Iglesia Katolika? Mao ni ang ilahang title, mga igsuon, naa ni sa gisgutan sa ilang pasugo. No, matod pa dinhi, gisgutan nila diri, mga igsuon, ang itinuturing ng Iglesia Katolika na ang mga santo ay yaong mga namatay sa biyaya ng Diyos. At silang nasa langit na, lalo na yaong mga ipinahayag ng banal na Iglesia Katolika. Ha, matod pa dinhi, mga igsuon, nga ang panudlo kuno sa ato ang simbahan nga Katoliko nga ang mga santos o mga banal, mga balaang tao nga namatay diha sa grasya sa Dios, ha, silang tanan naa kuno sa langit. Oh, niya matod pa diri, mga igsuon, sa iglesia, matod pa sa mga Iglesia ni Kristo, dili sila mutuo niya na nga inig kamatay sa tao, mga igsuon, ang kalag sa tao moadto dayong langit. Ha, matod pa nila diri sa ilang panudlo sa Iglesia ni Kristo, gingon diri. Ha, gingon diri. Maraming Katoliko nga nagdarasal sa kanilang mga santo sa paniniwalang maaari silang ipamagitan sa Dios dahil ang mga ito ito man daw ang nanalangin sa kanya. Pero ayon sa Biblia, ang patay ba ay may kapananalangin sa Dios? Oh, matod pa kita kuno mga Katoliko, kusog kay ta magampo sa mga santos nga giila nato nga naa sa langit, mangayo tag panabang sa mga martir, mga santos, kitang mga Katoliko. Nya matod pa sa Iglesia ni Kristo nga ang mga patay, makaampo pa ba na sila kanato? Ang mga patay, makatabang pa ba na sila kanato? Niya ilang gamiton ang Salmo, mga higala. Atong basahon ang Salmo kapitulo 115 bersikulo 17. Mao man ni ilang gamiton, mga higala. Ang Salmo kapitulo Salmo 115 bersikulo 17. Sabay atong mabasa diri, mga higala, sa Salmo 115 bersikulo 17. Ingon ni atong mabasa, mga higala. Ingon dinhi, ang patay dili na mudayeg sa Ginoo ni si bisan kinsa nga nanaog ngadto sa kahilom. Klaro kay, mga higala, ang patay dili na gyud na mudayeg sa Ginoo. Kung kini manaog na ngadto sa kahilom, sa ato pa ngadto sa lubnganan. Kung ang patay na nga tao dili na gyud na mudayeg sa Ginoo. Sa ato pa dili na gyud na siya makaampo pa. Nya ngano ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga kusog man kayo magampo, mangayog tabang sa ilang mga santos nga dugay naman ang nangamatay? Makatabang pa ba na nilang mga santos? Ah, mao na ilang pangutana. Makatabang pa ba na nila ang mga santos? Matod pa ni Anthony Cañelas, Cañelas, "Good noon bro, kumbati." Ah, salamat pre Anthony Cañelas sa imong pagtan-aw. Mao nang ilang mga ilang atake nila diri kanato nga sayop kuno kitang Katoliko, nga ngano kuno magsangpit-sangpit ta sa atong mga santos, silang silang Santa Maria, silang San Pablo, San Pedro, San San Marcos, ngano ato pa man na silang sangpiton, mangayo tag panabang nila nga dili na man na sila mudayeg sa Ginoo. Dili na gani sila kadaig, dili na na sila kaampo sa Ginoo. Kay matod pa sa Salmo 115:17, ang patay dili na gyud na budayeg sa Ginoo ni si bisan kinsang nanaog ngadto sa lubnganan. Ha, tanawa ha. Mao ni usa sa gamiton sa atong mga higala nga mga dili Katoliko sama sa Iglesia ni Cristo nga kita kunong Katoliko, sayop sayop ang atong mga pagampo ngadto sa mga santos. Sayop ang atong mga pangayo, atong gipangsangpit ang mga santos. Sayop daw kay ang patay na dili na gyud na makaampo. Ah, niya ngano motabang pa man ninyong Pedro Calungsod? Ngano motabang pa man ninyo si Senyor San Roque nga patay naman na? Ngano moingon mo, "Senyor San Roque, ampo mo kami"? Ngano mo paampo mo mong Senyor San Roque? Nga naa mas Biblia, ang tao nga munaog na sa lubnganan, ang tao nga mamatay na, dili na gyud na mudayeg pa sa Ginoo. Dili na nakaampo. Na mao na inyong sangpiton, mao na ilang gamiton, mga higala. Mao ning gisgutan diri sa ilang pasugo, mga higala, sa Iglesia ni Cristo. No, gisgutan ni sa ilang pasugo, matod pa nila. Ah, giingon dinhi. Pero ayon sa Biblia, ang patay ba ay may kapanalalangin sa Dios? Oh, ilang gikutlo ang Salmo 115:17. Ang patay ay hindi hindi mapumupuri sa Panginoon ni sinumang nababa sa katahimikan. Oh, klaro kay, mga higala, nga oh, giingon pa rin. Kung paanong hindi makapupuri ang patay, hindi rin nito magagawa ang pananalangin. Ang mga santo ng Iglesia Katolika ay hindi makapanalangin sapagkat siya ay namatay na. Ang patay ay wala ng alaala ni pag-iisip. Kaya may kinalaman ba ang mga nangamatay na sa ginawa ng mga buhay pa? Oh, klaro kay, mga higala, matod pa nila. Oh, matod pa nila nga kita kunong mga Katoliko, ha, nagampo niining mga santos na tungdugay ng patay. Nya unsay may giingon dinhi? Ang mga patay nga munaog na ngadto sa kahilom, ang patay nga munaog na sa lubnganan. Dili na gyud na sila makadaig pas Ginoo. Dili na gyud na makadaig sa Ginoo. Busa kay dili na kadaig sa Ginoo, dili na gyud na sila kaampo pa nimo. Ha? Dili na nakatabang nimo sila kaampo. Kay matod pa dinhi sa Salmo kapitulo 146. Okay, ato ning basahon na. Salmo 146 bersikulo 4. Usa ni sa ilang gamito, mga higala, kining Salmo 146 bersikulo 4. Ang iyang gininhawa nagabiya siya, nagabalik ngadto sa iyang yuta. Niana gayud ang adlaw nga iyang mga hunahuna mahanaw. Ah, klaro kay, mga igsoon. Nga kini ang mga tao nga nangamatay, ang iyang gininhawa nagabiya na sa iyang lawas. Unya siya nagabalik ngadto sa iyang yuta. Sa ato pa muadto na sa yuta, ilubong na sa yuta. Niana gayud nga adlaw ang iyang mga hunahuna mahanaw. Sa ato pa wala na gyud nay kalibutan ng mga patay. Nga ngano pa kunong magsampit-sampit pa taan ng mga nangamatay? Ha? Nya unsa pa ilang gamiton? Ecclesiastes. Ecclesiastes 9:5. Ilan ning gamito ng Ecclesiastes 9:5? Unsa may atong mabasa sa Ecclesiastes 9:5? Okay, ato ning gamiton ang ilang mga teksto, mga higala, para kung makasugat aning teksto ha, makabaw na ta motubag, no? Unsa may atong itubag nato niini, mga igsoon? Okay, atong basahon ang Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 4 ngadto 5. Ingon nini atong mabasa. Kay ngadto kaniya nga nahiusa sa tanang mga buhi adunay paglaom. Kay ang usa ka buhing iro mas maayo pa kaysa usa ka patay nga leon. Ha? Kay ang mga buhi nahibalo nga sila mamatay, apan ang mga patay wala na nahibalo og bisan unsa nga butang. Ni aduna pa sila bisan unsa nga ganti kay ang handumanan nila nahikalimtan na. O klaro nga ang patay, mga igsuon, nga naa sa lubnganan, dili na gyud na kuno, pato pa nila, dili na gyud na sila, wala na gyud na sila wala na gyud na sila mga hanaw ng ilang handumanan. Sa ato pa wala na na sila kay balo. Nya ngano kunong ato pa silang sangpit-sangpiton, mangayo patagtabang sa mga santos nga dugay nang nangamatay? Ah, mao na ilang argumento, mga higala. Nya ato ning tubagon, mga igsuon. Ha? Ato ning tubagon. Unsa may atong tubag niini, mga higala? Ang atong tubag niya na, mga higala, kanang ilang mga teksto nga gipanggamit, husto na, referido kana sa mga lawas, sa mga patay. Tanawa ha, kanang ilang gipanggamit, Salmo kapitulo 115 bersikulo 17, referido kana ngadto sa mga lawas sa tao. Natural ang lawas sa tao, mga higala, hindi kamatay madunot. Madunot gyud. Kay ang atong lawas, mga higala, mao man ni ang mamatay. Ini kamatay sa atong lawas, natural kining atong pangutok mahanaw pod ni. Mahanaw ni. Referido na sa lawas. Ah, mo na wa masabti sa atong mga higala nga mga dili Katoliko. Sama sa Iglesia ni Cristo, ato lang balikag basa ang ilang teksto ha. Salmo 115:17. Ang patay dili na mudaig sa Ginoo ni bisan kinsa nga manaog ngadto sa kahilom. Sakto. Referido na sa katong patay. Referido na sa katong lawas sa patay. Katong lawas. Sakto man na. Ang lawas nga mamatay, ilubong man gyud na ngadto sa lubnganan. Sa ato pa dito na na madunot, unya ang iyang salabutan mahanaw. Sakto na, referido man na sa lawas sa tao. Natural, tinuod na nga ang lawas sa tao inig kamatay sa tao, di na gyud na muday, di na gyud na magampo kay patay na gyud na ang iyang lawas, gilubong na gyud na sa sementeryo, wala gyud na kinabuhi. Natural, dili na gyud na mudayeg, dili na gyud na kaampo kay ngano man, patay na gyud ang iyang lawas, di ba? Mao na ibot pasabot, ripirido ka na sa lawas. Salmo kapitulo 30 bersikulo 9. Ato lang patubagon gyapon si David, di ba? David man ilang gigamit, Salmo 115. Atong patubagon si David kung unsay buot pasabot ni David niya na. Niya basa Salmo 39. Unsay mabasa? Unsa nga ginansya nga naa sa akong dugo sa diha nga ako manaog ngadto sa bungaw? Ang abog ba muday kanimo? Kini ba mopahayag sa imong kamatuoran? Tanawa ha, ang gipasabot day ni David, ang imo dayng dugo, imong ang imong ang imo ha, unsa nga ginansya nga naa sa akong dugo, sa tupa dugo, ginansya nga naa sa akong dugo sa diha nga ako manaog ngadto sa bungaw, sa tupa ngadto sa lubnganan? Ang abog ba muday kanimo? Oh, tanawa ra, ripirido din na sa atong lawas nga madunot, mahimong abog. Sa ato pa, mga igsuon, ang ato ding lawas mahimong abog, madugta ini kamatay, natural, di na gyud na kadaig sa Ginoo, dili na gyud na kaampo kay ngano man, nadugta naman atong lawas, nadugta naman atong lawas. Pero dunay pero, ang tao doon na may kalag, doon na may kalag ang tao. Unya ang kalag sa tao, mga higala, ini kamatay sa tao, ang atong kalag mao nay muadto og langit. Kung ikaw matarong ka, matarong ka nga tao, muadto naglangit. Na ba tay example sa Biblia niya na? Naa. Naa sa Pinadayag. Ha? Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto 10. Niya atong basahon. Ano wa man ibasaha sa atong mga higala nga mga dili Katoliko? Kaya ang ilang basahon kato ramang referido sa lawas. Mingon sila, ngano sa pa may gamit anang inyong pangayog tabang sa mga santos, brad? Nga kanang mga santos patay naman na. Dili naman na makaampo dito sa Ginoo aron tabangan mo kay ang patay dili naman na makadaig sa Ginoo. Ha, dili na gani kadaig sa Ginoo, di na gyud nakaampo. Ang imong nahibaw-an, pastor, mahitungod ra sa iyang lawas. Ang lawas sa santos, ang lawas sa balaan nga tao, natural, di na gyud na magampo, makaampo. Kay patay naman na. Dili na gyud na kaampo, dili na gyud na siya katabang panamo kay patay law, patay naman na. Nadunot naman iyang lawas. Pero doon na may kalag ang tao. Bisag ang iyang lawas namatay, ang lawas sa santos namatay, pero doon na kana siya kalag. Ang kalag sa balaan, tuwa na na sa langit. Mao na'y makadungog sa among mga pagampo. Mao na mangayo mi panabang sa mga santos nga Senyor San Roque, tabangi mi, yampo mo kami. Santa Maria, yampo mo kami. Kay doon na kana sila kalag nga naa na sa langit. Bisan tuod ang ilang lawas, dili na kaampo tungod kay nadunot na, nahimo ng abog, natural. Pero ang ilang kalag, ha? Ilang kalag, naa naman na sa langit. Bisan ang ilang lawas gilubong, pero ang ilang kalag nasa langit. Atong basahon ang Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto 10. Ingon ni atong mabasa. Unya gitangtang sa nating karniro ang ikalimang silyo ug nakita ko ilawom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Bisinggit sila, "Ginoo nga labing gamahanan, balaan ug matuod. Dugay ba nimong hukman ug silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo?" Klaro kay, mga higala, ang mga kalag sa mga gipamatay nakita ni Juan didto ilawom sa halaran sa langit. Nakita ni Juan ang mga kalag niadtong gipamatay. Sa to pagkadtong mga martir, mga santos nga gipamatay tungod sa ilang pagsaksi sa kamatuoran. Bisan tuod ang ilang lawas gipatay, gilubong, pero ang ilang kalag, mga higala, nakita ni Juan didto ilawom sa halaran sa langit. Nya, ang ilang kalag nisulti ba gyud? Nisulti ilang kalag kay unsay gisulti sa ilang kalag? Matod pa ni Juan, unya gitangtang sa nating karniro ang ikalimang silyo. Ug nakita ko ilawom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay. Imani ha, kalag. Unsa gingon? Kalag ni adtong gipamatay. Sa to pa dunay gipamatay. O kining gipamatay mao to ang mga martir, mga santos. Bisag gipamatay sila, mga higala, gipanglawg sila sa leyon, gipanglubong na sila, mga higala, pero nakita ni Juan ang kalag ni adtong gipamatay. Nga kini nga gipamatay, mga higala, mao man to ang mga balaang tao, mga santos. Kay gipamatay tungod sa ilang pagsaksi, pagsaksi sa kamatuoran. Mao nang mga martir nga sugot lang sila patyon, ihawon, ilawg sa leyon. Ah, ilawg sa leyon nga buhi. Panit-panitan mao nang mga martir kaniadto, mga higala. Sa mga early Christian persecution, gipang-ihaw intawon ang mga martir, mga igsuon. Pero wa sila mahadlok kay kung mamatay sila, ang ila ramang lawas mo'y mamatay. Pero ang ilang kalag, mga higala, tua naman na sa langit, mga igsuon. Ang ilang kalag muuban makauban naman nila ang Ginoo, mga higala. Mao na gingon dinhi oh. Oh, sige, ingon dinhi. Unya gitangtang sa nating karniro ang ikalimang silyo. Ug nakita ko ilawom sa halaran ang mga kalag diadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Mga martir. Mao na yung mga martir sa simbahang Katoliko. Sa mga laing reliyon, naa ba sila gipamatay tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo? Naa bay nga martir sa Iglesia ni Cristo? Si Felix Manalo, na martir ba na sa Iglesia ni Cristo? Wala. Sa mga Mormons, naa bay gipamatay tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo? Wala. Only the church, mao ra gyud ang Roman Catholic Church. Way lain, walay bugtong simbahan nga napuno sa mga martir. Mga balaang tao nga gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Way lain. Ang simbahan Katoliko ra gyud, mga higala, nga daghang kayong mga santos nga gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mao na nga nakita ni Juan ilawom ngadto sa halaran sa langit ang mga kalag. Ah, mga kalag ni adtong gipamatay. Sa to pa dunay gipamatay. O katong gipamatay mao to'y mga santos. Ang ilang lawas gipanglawog sa leyon, ang ilang lawas gipanit-panitan, ang ilang lawas gipangdauban, pero nakita ni Juan ang ilang kalag tua na sa ilawom sa halaran. Tua sa ilawom sa halaran. O kanang halaran, mga higala, kung basahon na to diri sa ubos, didto kana nakita ni Juan kanang halaran, didto na nakita niya dito sa langit. Nga didto sa langit dunay usa ka dakong halaran ug nakita didto ni Juan ang mga kalag sa mga santos. Didto ilawom sa halaran. Unya, ang mga kalag sa mga santos misinggit sila, "Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod, dugay ba nimong hukman og silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo?" Tanawa. Ang mga kalag dili gyud ay mamatay, mga igsoon. Kay nakasulti pa man. Ha? Ang mga kalag misinggit pa man sila. Misinggit sila sa ato pang ang mga kalag misinggit. "Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod." Sa ato pa wa gyud ay mamatay ning mga kalaga kay misinggit pa man sa Ginoo. Tanawa, mga higala. Mao na nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana wala masayop. Wala masayop nga ang mga kalag sa mga santos buhi, tuwa na sa langit. Mao gani nang nakita ni Juan. Mao na example na to sa gibasa nato, mga higala, pinadayag 6:9 Gs. Ha? Mao na nga wa masayop ang Iglesia Katolika, ang simbahang Katoliko sa iyang panudlo wa masayop nga ang mga santos nga nangamatay, ang ilarang lawas mo'y namatay. Ang ilang lawas mo'y nadunot sa lubnganan, pero ang ilang kalag naa na dito sa langit. Mao na nga kaming mga Katoliko, kung mosangpit mis mga santos, mangayo mig panabang sa mga santos, madungog yun mis mga santos. Kay nga naman, kay naa man sila'y kalag. Naa man sila'y kalag, nga dili mamatay, nga naa na dito sa langit. Mao na'y atong ma-example katong gibasa nato, mga higala, sa pinadayag kapitulo 6, 9 ngadto sa 10. Pero ang naa diri, mga higala, sa ilang pasugo, no? Naa diri sa pasugo sa mga Iglesia ni Cristo nga matud pa nila nga kung paano hindi makapupuri ang patay, hindi rin nito magagawa ang manalangin. Ang mga santo ng Iglesia Katolika ay hindi makapananalangin sapagkat sila'y namatay na. Oh, mao ni ang pagtuo sa mga Iglesia ni Kristo. Nga ang mga santos kunos Katoliko dili na na, na siya makaampo. Dili na daw na sila makatabang pa kanato. Dili na kuno na sila makadungog sa atong mga pagampo kanang mga santos. Kay patay naman kuno. Mao man na ilang gibasa sa Ecclesiastes 9:5-6 ug Salmo 146:4. Naa ba mabasa? Dapat tayo mabasa sa Ecclesiastes 9:5-6 ug Salmo 146:4. Pero referido na sa ilang lawas. Ha, kanang mga teksto nga gigamit sa Iglesia ni Kristo, husto na ang ilang teksto, ang ila ra pagsabot mo sayop. Kay wala sila kasabot sa teksto nga ilang gipanggamit. Kay ang teksto nga ilang gipanggamit referido kana sa ilang lawas. Ha, atong basahon na, balik ha. Ila man ning gigamit ang Salmo 146:4. Ha, ato lang balik kag basa. Diri na to basahon sa maayong balita, ha. Salmo 146:4. Giingon dinhi. Mopauli sila sa yuta ini kamatay nila ni anang adlaw matapos ang tanan nilang mga laraw. Sakto. Sakto. Matapos ang ilang mga laraw, mawagtang lang ilang mga panumduman. Mawagtang na ilang panumduman diha sa ilang lawas. Referido na silang lawas. Kay klaro kayo, mupauli sila sa yuta ini kamatay nila. Na unsa may mupauli sa yuta ini panahon sa atong kamatayon? Di ba ang atong lawas? Kini atong lawas madunot, ilubong, ilubong sa yuta. Madunot ug mupauli ni sa yuta ang atong lawas. Kay gikan ta sa yuta ta mobalik. Mao ni, mga higala, nga mupauli sila sa yuta ini kamatay nila. Ni anang adlaw matapos ang ilang mga laraw. Sakto. Referido sa lawas. Applicable na sa lawas. Muna kung ang usa ka tawo nga balaan o santos bisag mamatay siya, ang iya rang lawas mo'y namatay. Ang iya rang lawas mo'y madugta. Mo na nga bisag unsaon pa na nimog ampo ng iyang lawas, bisag mangayo kag tabang sa iyang lawas, di na gyud nakadungog. Kay patay naman na iyang lawas. Ang iyang mga laraw, mga hanaw naman na. Nadugta na iyang lawas. Pero timan eh, dunay kalag, dunay nay kalag ng tawhana. Maunay naas Pinadayag Kapitulo 6. Pinadayag 6, 9 Gs, nga bisan tuod ang mga santos gipamatay, gipanglubong, nangadugta ilang lawas, pero ang ilang kalag naa na na ngadto sa langit. Maunay nakita ni Juan. Ha? Kasimpura sabton na na. Kasimpura na atong sabton. Biblia gud niya, atong gibasa Biblia, Binisaya gud na. Pinadayag 6, 9 Gs. Nga nakita ni Juan ang mga kalag. Nakita ni Juan ang mga kalag, mga igsuon. Mga kalag sa mga balaan nga gipamatay tungod sa pulong sa Ginoo, mga higala. Ha, klaro kayo. Namatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Di nakita ang ilang kalag. Dito ba sa lubnganan? Wala. Nakita ni Juan ang kalag sa mga santos, mga higala. Dito ilawom sa halaran sa langit. Nakita ni Juan. Nakita ni Juan ang kalag sa mga santos nga naa sa ilawom sa halaran sa langit, mga higala. Wala makita, wala nakita ni Juan ang mga kalag naa dito sa lawas o nakita ni Juan dito sa lubnganan ang kalag sa tao. Wala makita ni Juan dito. Dito nakita sa halaran, mga igsoon. Mao na, mga igsoon. Mao na. Mao na nga ang Katoliko wa masayop nga sa among pagampo sa mga santos, Senyor San Roque, San Pedro Calungsod, San Pablo, mangayo mig tabang nila. Pinaagi sa mangayo mig tabang nila, magpaampo nila. Kay tungod kay dili dili dito sa ilang lawas. Wa mi mangayog tabang sa ilang lawas. Wala mi magampo ngadto sa ilang lawas nga nadunot. Dito mi nangayog tabang, dito mi nagampo sa ilang mga kalag nga naa na sa langit. Mao na, kasimpo ra sabto na na. Di pa mo kasabot. Nga naa man na mabasa sa Salmo Salmo Kapitulo 30 bersikulo 9 nga si David raman pod ang mipasabot niya na referido man na sa lawas. Dara, atong basahon na Salmo Kapitulo 30 bersikulo 9. Niya atong masahon ang balaang kasulatan. Unsa may kapuslanan sa akong kamatayon kung mahiadto ako sa kailanman? Makadaig ba kanimo ang mga patay? Makasangyaw ba ba kini sa imong pagkamatinudanon? Tanawa ra. Sa ato pa, kanading mga patay nga dili na sila makaampo pa sa tao, dili na makadaig sila sa Ginoo, referido na sa ilang lawas. Referido na sa ilang lawas nga namatay. Pero ang tao dunay kalag, mga igsuon. O kanang kalag sa tao nga balaan, naa kana dito sa langit, mga igsuon. Mao na atong atong tubag sa ilang mga pangutana nga kita kunong mga Katoliko nga sa gitag ampo sa mga santos nga dugay nang nangamatay. Ang patay dili naman na makaampo pa kuno sa Ginoo nya, nganong magpaampo pa man na nila nga patay naman na sila? Ang patay dili na kuno kadaig sa Ginoo. Sakto, referido sa ilang lawas, referido na sa ilang lawas, pero ang ilang kalag nga naaron sa langit maunay makatabang namo, maunay moampo kanamo, mga igsoon. Nya naa ba na sa Biblia bisag patay na makatabang gyapon sila kanato? Na yes, naa. Kay naa lagi sila kalag. Bisag patay na na ang ilang lawas, naa na na sa lubnganan ilang lawas, nadunot na na, pero makatabang pa ba sila kanato? Yes, makatabang gyapon sila nato kay tungod kay duna sila kalag. O kanang kalag sa mga santos mao kana ang mutabang kanato sa mga pagampo. Ilatang tabangan pinaagi sa ilang mga panghangyo. Muampo sila ngadto sa Ginoo. Ginoo, tabangi tayo ning mga tawhana, tabangi ning mga Katoliko. Oh, naa gyud na, mga higala. Klaro kayo. Klaro kay Maison. Nya na ba ay mabasa sa Biblia nga bisag namatay na? Bisag patay na, nakatabang gyapon sila? Yes, naa. Naa, mga igsuon, naa mabasa sa Dos Makabiyo. Diya ato masaw na Dos Makabiyo kapitulo 15. Ha? Dos Makabiyo kapitulo 15 bersikulo 14 ngadto 15 niya. Dos Makabiyo kapitulo 15 bersikulo 14 nga dunay tao nga dugay nang namatay. Dugay nang namatay, dugay nang gilubong. Pero hibong ka nganong nakatabang gyapon siya sa mga buhi. Kay dunay day kalag ang tao. Ha? Dunay day kalag ang tao nya, nganong wa man kasabot ang laing relihiyon na? Ngano ang ilang basahon kadto ra man yung lawas nga namatay? Ang lawas di nakadaig, ang lawas di wala nay panumduman. Sakto na, referido na sa ilang lawas. Pero ang inyong gitan-aw, ang inyong gibasihan, adto ra mo ni focus sa lawas sa tao nga namatay. Didto ra mo ni focus sa lawas pero wa mo magtan-aw ngadto sa ilang kalag. Nga bisag namatay ang ilang lawas, duna gapod ay kalag. Ha? Naa. Ato masaw na? Dos Makabiyo kapitulo 15. Ha, bersikulo 14 ngadto 15. Nga duna nay dunay tawo nga balaan nga dugay nang namatay. Pero hibuong ka nganong nakatabang pa man gapon siya sa mga buhi. Tungod kay naa day kalag ang tao. Niya atong basahon. Oh, dara. Oh. Giingon din ni mga higala. Sa iyang damgo, nakita niya si Unias, ang kanhing pangulong pari nga halangdon, mapaubsanon og maluluyon, usa ka bantugan nga mamumulong, og mga sukad og nga sukad sa pagkabatanon gitudloan sa matarong nga kinabuhi. Nakita niya nga si Unias binayaw ang mga kamot ngadto sa langit. Nagampo alang sa tibuok nasod na nagampo alang sa tibuok nasod nga Hudiyo. Klaro kay, mga higala, nga kaniday si, ha, matod pa dinhi sa iyang damgo, ha, sa ato pa, mga higala, sa damgo dara, sa iyang damgo nakita niya si Unias, ang kanhing pangulong pari nga halangdon, mapaubsanon ug maluluyon, usa ka bantugan nga mga mamumulong ug nga sukad sa pagkabatan-on gitudloan sa matarong nga kinabuhi. Nakita niya nga si Unyas binayaw ang mga kamot ngadto sa langit, nagampo alang sa tibok nasod nga Hudiyo. Unya nakita ni Judas ang usa ka tawo nga sa iyang pagkaubanon makita ang iyang dakong dungog og gahom. Miingon si Unyas, "Kini mao ang propeta sa Dios nga si Jeremias." nga nahigugma sa iyang isig ka Hudiyo og nang halad og daghang mga pagampo alang kanato ug alang sa Jerusalem, ang balaan nga syudad. Unya gitunol ni Jeremias pinaagi sa iyang tuong kamot ang usa ka espada nga bulawan ngadto kang Judas, ug giingnan niya si Judas, "Kining balaan nga espada may usa ka gasa gikan sa Dios. Kuhaa kini og laglaga ang imong mga kaway." Klaro kay, mga higala, nga matod pa din ni, mga igsuon, nga dunay usa ka tawo nga buotan sa iyang damgo. Nakita niya si Onias, ang kanhing pangulong pari. Patay na gyud ni si Onias, mapaubsanon og maluluy-on, usa ka bantugan nga mamumulong ug nga sukad sa pagkabatan-on gitudloan sa matarong nga kinabuhi. Nakita niya nga si Onias binayaw ang mga kamot ngadto sa langit, nagampo alang sa tibok nasod nga Hudiyo. Liman kana, bisag patay na si Onias, nganong nakaampo pa man si Onias? Iyang giampo ang yuta sa Hudiyo. No, ni matod pa dire si Onias bisan og binayaw ang iyang mga kamot ngadto sa langit, nagampo alang sa tibok nasod sa Hudiyo. Si Onias, mga higala, nga usa ka pangulong pari nga dugay nang namatay, bisag patay na siya, mga higala, nagampo pa man gapon siya. Iya pa man giampo. Iya pa man giampo, mga higala. Unsa iyang giampo? Iyang ginaampo, iyang giampo ang tibok nasod sa Hudiyo. Unya nakita ni Judas ang usa ka tawo nga sa iyang pagkaubanon makita ang iyang dakong dungog ug gahom. Sa ato pa si Judas, nakakita dayon siya usa si Judas ang usa ka tawo sa iyang pagkaubanon makita ang iyang dakong dungog ug gahom. Mingon si Onias, "Kini mao ang propeta sa Dios nga si Jeremias nga niagom. Si Jeremias nga nahigugma sa iyang isig ka Hudiyo. Naghalad og daghang mga pagampo alang kanato ug alang sa Jerusalem, ang balaan nga syudad." Unya gitunol ni Jeremias pinaagi sa iyang tuong kamot ang usa ka espada nga bulawan ngadto kang Judas, ug giingnan niya si Judas, "Kining balaan nga espada mo'y usa ka gasa gikan sa Dios. Kuhaa kini og laglaga ang imong mga kaway." Klaro ana nga nagpakita, mga higala, si Onias ug si Jeremias. Unya gitunol ni Jeremias pinaagi sa iyang tuong kamot ang usa ka espada nga bulawan ngadto kang Judas Makabiyo. O giingnan niya si Judas, "Kining balaan nga espada mo'y usa ka gasa nga gikan sa Dios. Kuhaa kini og laglaga ang imong mga kaway." Liman kaniya na nga si nagpakita ni Judas Makabiyo si Onias. Unya nagpakita usab niya ang propeta sa Dios nga si Jeremias nga nahigugma sa iyang isig ka Hudiyo, naghalad og daghang mga pagampo alang kana alang sa katawhan sa Jerusalem. Sa ato pa, mga higala, bisag dugay nang namatay si Onias, dugay nang namatay si Jeremias, nagpakita gihapon. Nagampo gihapon siya. Iya gihapon giampo ang nasod sa Jerusalem. Iya pa man ganing gitabangan si Makabiyo, si Judas Makabiyo, iyang gitunulan og espada nga bulawan. Liman kana. Sa ato pa, mga higala, bisan di ay dugay nang namatay, makatabang gihapon di sila, mga higala, diha sa mga pagampo. Kay doon na day kalag ang tao. Doon na kalag ang tao. Mao na, mga igsuon, nga ang Iglesia Katolika wala masayop sa iyahang pagpanudlo nga bisan tuod ang mga santos na namatay na, pero nganong moingon man gihapon mi, "Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Lorenzo Luis, iampo mo kami. San Juan Bautista, iampo mo kami. San Pablo, iampo mo kami. San Pedro, iampo mo kami"? Nganong nagpaampo man ta nila nga dugay naman na, patay naman na sila? Di naman na sila kaampo pa nato. Ay natural nganong magpaampo ta kay nagtuo ta nga ang ilarang lawas mo namatay. Apan naa na sila kalag. Mao na nga moingon gyapon mi nga, "Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Juan Bautista, iampo mo kami." Kay ang among pagtuo sa mga santos dili lunlun lawas. Bisan tuod namatay ang ilang lawas tuwa sa lubnganan, nadunot, apan duna na sila kalag. Ug ang ilang kalag mao nay naa ngadto sa langit. Mao nay makadungog sa among mga pagampo. Mao na nga moingon mi, "Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Juan Bautista, iampo mo kami. Judas Estadio, iampo mo kami." Nganong magpaampo man ta nila nga dugay naman na silang namatay? Nadunot naman na sila. Di naman na sila kadungog sa atong pagampo. Ug di na po na sila kaampo ngadto sa Ginoo para nato. Natural. Ila ra ng lawas. Ang ilang lawas maoy dili kadungog. Pero duna na sila kalag. Ug ang ilang kalag, mga igsoon, maunay nakita ni Juan didto sa langit, mga higala. Maunay mabasa diha sa Pinadayag Kapitulo 6, versikulo 9 ngadto sa 10, nga nakita ni Juan Evangelista didto sa ilawom sa halaran sa langit, naa didto ang mga kalag sa mga gipamatay. Unya misinggit pa man gani, "O Ginoo, kanus-a ba nimo hukman ang katawhan sa kalibutan nga nagpatay kanamo?" Tanawa, bisan tuod di ay, mga higala, bisan tuod namatay ang ilang lawas, gilubong ang ilang lawas dito sa yuta, nadunot ang ilang lawas, pero ang ilang mga kalag misinggit gihapon, "Ginoo, kanus-a man nimo hukman kining mga tawhana, mga tao nga nagpatay kanamo?" Sa ato pa, ang ilang mga kalag buhi. Kay nganong buhi? Kay nagsinggit pa man gani sila sa Ginoo. Nakasulti pa man gani sila nga, "Ginoo." Oh, niingon pa man gani ilang kalag, "Ginoo, kanus-a man nimo hukman ning mga tawhana?" Sa ato pa, buhi din mga kalag sa mga santos. Sa ato pa, mga higala, kaming mga Katoliko nagtuo mi nga ang among mga santos nagpabiling buhi kay naa day sila'y kalag. Mo na nga magpaampo mi ngadto sa mga santos sama nila Santa Maria, San Juan Bautista, San Pedro, San Pablo, magpaampo mi nila. Muingon mi, "St. Peter and St. Paul, pray for us." Iampo mo kami. Kay nagtuo mi, mga higala, nga ang tao dili lang lunlun lawas. Duna po day sila'y kalag, mga higala. Klaro kay, mga igsoon. Klaro kayo. Nya, lisod ba na sabton? Lisod ba na sabton nga kining atong gibasa, mga higala, Biblia ni? Biblia. Niya, Cebuano pag yun. Cebuano, sayon, sayon na kay nasabton, mga higala, oy. Kabisaya ra na ni atong gibasa. Nya ato na gunang gieksampulan nga dunay usa ka tawo nga dunay dugay nang namatay. Pero nganong nakatabang pa man gapon lagi, mga higala? Nganong nakaampo pa man lagi sila, mga higala? Nga dugay naman ning nangamatay ni mga tawhana. Kay usa ka na kapag pruiba nga ang kanang mga balaang tao, although bisag nangamatay ang ilang lawas, nangadugta ilang lawas, pero naa din na sila kalag. Buhi ang ilang kalag, mga higala. Nya kasayon na sabto na na. Nganong ato pa man ang lisod-lisoron? Nya inyo pang ingnon nga ang Katoliko nasayop? Wa masayop ang Katoliko. Kamo mo'y nasayop sa inyong pagsabot. Kay ang inyong pagtuo sa tao, lunlun ra lawas. Nga ini kamatay sa tao, bisag unsaon pa kuno na natug ampo, di na gyud nakadungog. Di na po nakaampo nga tos Ginoo aron mangayo, aron aron tabangan mo. Natural kay ang inyong pagtan-aw sa tao god, lawas ra man gud. Ang inyong pagtan-aw sa tao ba, lawas ra gyud. Pero kaming mga Katoliko dili man ingon ana. Dili ingon ana among konsepto. Ang konsepto sa Katoliko, ini kamatay sa lawas, lawas ray madunot, lawas ray mamatay. Pero ilang kalag tua na sa langit. Mauna, mga higala. Mauna, muna nga kamong mga laing reliyon, kusukay mo manaway sa Katoliko ngano mag-ampo mig mga santos, nga mga dugay naman ang nangamatay. Kung inyo yung tun-an ang Biblia ba, kung pailaw man pitaw yung tuon ang Biblia, kanang mga santos, wa gyud na sila totally mamatay. Wa gyud na sila totally mamatay kay wa man mamatay ang ilang kalag. Wa na mamatay ilang kalag, ang namatay ang ilarang lawas. Ha? Nya maingon rin sila nga, "Oh, kung sayop ka, Brad Carlo, oy." Ha, maingon rin sila. "Sayop ka, Brad Carlo, oy, kay naaman sa naalagi na sa Biblia, Brad Carlo." Ha? Naalagi na sa Biblia, dara ha? Nga ang kalag mamatay. Oh, naa des Biblia ang kalag mamatay. Oh, dara. Oh. Matud pa sa Iglesia ni Cristo ha, natay pasugo diri sa Iglesia ni Cristo. Oh, dara, ilang gi-encounter ha. Ayon sa aral ng Katolika, ang kaluluwa ay hindi raw mamamatay. Ha? Ayon sa aral ng aral Katolika, ang kaluluwa ay hindi raw namamatay. Salungat ito sa nakasulat sa Biblia. Ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay. Ah, tanawa ra, mao ni ilang ligwat. Mao ni ang ilang ligwat, mga higalas, mga Iglesia ni Kristo. Matud pa kuno nila nga ayon sa aral Katolika, sa to pa, sumala sa panudlo sa Katolika, ang kalag dili daw mamatay. Matud pa diri sa Iglesia ni Kristo, salungat ito sa nakasulat sa Biblia. Ah, matud pa sa mga Iglesia ni Kristo nga sumpaki man na sa panudlo sa Biblia. Nga klaro man kayo sa Ezekiel 18:4, nag-ingon ang kaluluwa ng nagkakasala ay mamamatay. O tanawa, mamatay man lagi ang kalag. Ezekiel 18:4, atong basahon mi. Kay Tagalog man to. Atong basahon sa Bisaya. Ezekiel 18:4. Ingon nini atong mabasa ha? Niya. Ingon nini, "Tan-awa ang tanang kalag akoa. Ingon sa kalag sa amahan, mauusab ang kalag sa anak akoa. Ang kalag nga nagakasala," oh tanawa, "ang kalag nga nagakasala kini mamatay." Oh, mamatay man lagi ang kalag. Nya ingon mong mga Katoliko nga ang kalag kuno sa mga santos dili mamatay. Ang lawas ra kuno'y mamatay. Nya naa man lagi sa Biblia, ang kalag sa mga makasasala mamatay. Oh, atong balik og basa. Oh, dara, tanawa. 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 "Ang tanang kalag akoa. Ingon sa kalag sa amahan, mauusab ang kalag sa anak akoa. Ang kalag nga nagakasala," oh, "ang kalag nga nagakasala kini mamatay." Mamatay man lagi ang kalag sa makasasala. Nya ingon mong mga Katoliko, kamo mga Katoliko, mga defensor Katoliko, mga safety, ingon mo nga ang kalag kuno sa mga santos dili mamatay. Ang lawas ra kuno mo'y mamatay. Be, basta may tubag nimo ana, Brad Carlo, nga niingon ra ba ka nga ang kalag sa mga santos di mamatay? Ang lawas ra mo'y mamatay. Nya naa lagi na sa Ezekiel 18:4 nga ang kalag sa nagakasala kini mamatay. Mamatay man lang kalag. Oh, basta may tubag na to niya na. Ah, kasimpol. Kasimpol na natubagon, brother. Ang tubag na mo ana, brother, simple ra kayo. Kanang gisgutan diha, ang kalag sa makasasala mamatay. Dili na kamatayon nga sama sa lawas. Kanang lawa, mamatay ko ba sama sa lawas nga madunot, madugta, mawan ay kinabuhi? Dili na mao. Dili na mao ang kana nga klase nga kamatayon nga ang kalag sa makasasala mamatay. Natural sa unsa man na kamatayon kana nga espiritual tungod sa sala anang tawhana, tungod sa pagkamakasasala ang iyang kalag namatay. But pasabot nga namatay ang iyang kalag, wala nay santos nga grasya mo nay but pasabot sa Ginoo. Dili kay ang iyang kalag mamatay kanang murag lawas ba nga mawagtangan ng kinabuhi, walay kalibutan, di na mulihok, di na mutingog, di na mao. Buot pasabot yung mga higala nga ang kalag sa makasasala mamatay. Unsa nang klase nga kamatay? Kamatay nga mahutdan og grasya. Mao din na mo wa mabantay mabantayin nila, mga higala, nga kanang kamatayon sa kalag sa makasasala, kay makasasala lagi nga tao, dautan kayo, wala wala na ipagpakabana sa mga Diyos nung buhat, wala na ampo, wala na pagsimba, kanang tawhana, kanang iyang kalag namatay gyud. Sa unsang pamaagi namatay ang kalag? Kana bang kamatayon nga murag lawas nga madugta, madunot, walay kinabuhi? Dili. Unsang klaseng kamatayon sa iyang kalag? Nganong giingon diha sa Biblia nga ang kalag sa makasala mamatay? Kamatayon kana sa iyang kanang kalag niya nga namatay, mao nang kalag nga walay grasya sa Ginoo. Walay sanctifying grace. Why sanctifying grace? Walay grasya nga makasantos kung ang usa ka tawo nga dautan, makasasala, walay simba-simba, walay ampo, wala nay pangalawat, wala nay pagdawat sa mga sakramento, wala nay kumpisal, wala nay pangalawat, wala nay pagkuan ana, wala juy pagpakabana ba sa kalihukan nga Dios nun. Kanang tawhana, kanang makasasalaa, ang iyang kalag namatay. Unsa man kamatayon sa iyang kalag? Kanang wala nay santos nga grasya. Mao na, mga higala, kanang imong kalag nga walay santos nga grasya, mao na gitawag og patay. Patay na. Tungod sa iyang pagka wala nay santos nga grasya. Ang iyang kalag nahilayo na ngadto sa Ginoo tungod sa iyang sala. Mao na tungod sa iyang sala, wala nay santos nga grasya ang iyang kalag. Ug mao nay kamatayon sa iyang kalag. Unsa may kamatayon sa iyang kalag? Kanang wala nay santos nga grasya. Mao na kung ang imong kalag nga way grasya, walay sanctifying grace, patay ang imong kalag, mga higala. Unsa may hinungdan? Tungod sa imong sala. Tungod sa imong sala mo na hinungdan nganong wala ka kadawat sa santos nga grasya. Tungod sa imong sala nya. Naa ba na sa Biblia? Naa, ba basahon na to. Basahon na to. "Tungod sa inyong sala, patay ka mo." Ah, wa di mo kabaw ana. Naa na. Dara, ato masahon na, naa na sa Episo. Mao na wa mabantayes mga laing relihiyon ba. Mao na importante magtuong gyud ta. Ah, dara. Efeso kapitulo 2 bersikulo 1. Niya atong basahon. Niya ang pahayag ni Apostol Pablo. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo.